buhay. Ang pangutanang langit! Saman! Kinigapon ng Barangay FM 103.5. Para sa mga kabarangay, mag-urimos na sa taga, rumbong taga. Atal mo ihataga. Ha? Ihatag na to. Kung ready na ka nga mutawag o mistorya sa tong saman, mutubag sa tong mga pangutana, hala sige, tawag diri sa 0921 314 6549 or kung TM or sa Globe ka kabarangay, pwede ka mutawag diri sa 0936 134 4388. Again, 0936-134-4388. Ang pangutana. Saman! Lapot. or lasaw. Ha? Oh, ikaw ba malaki? Sabo na to ha. Sige, sige. Ang pangutana. Saman! Lapot. O lasaw. Ay, natay istoryahan. Nata sa linya. Hello. Hello, Hello, good morning, pangalan. Glenn. Glenn, taga-asa. Boulevard. Boulevard. Ah. Glenn, mangutana mi si ba, Glenn? Saman. Mayo. Lapot. O lasaw. Lapot. Ngano mang lapot man? Bapo man ang lapot. Nganong O tinunuan nga ng ba? O sa may hinungdan kong lapot? Oo. Kay buo. Unsay buo? Kung ano una sa ulting buo? Gusto kayo mo lagsik? Layo kay maabtan no. Nakatry na ka, ana? O saan ni mo pagpalapot no? Sige na, kung ikaw ako mutana mo si mo. O saan ni mo pagpalapot? Gamerang puga. Wala ko, sobrang puga. Lasaw na siya. Mula sa na siya. Sige, salamat Glenn ha. Grabe ka Glenn. Grabe. Bayuta. Kaya ang lapot bang ubay, layo kay abtan bay. As in, ah. Hello. Grabe, suga sa radyo. Suga pa na anak ko. Katuba, wag ka sa radyo, kuya. Oh, palayo sa radyo. Hello. No? Kana hinay mo radyo. Hinay yung radyo ko kay Dugo. Murong tag nasa cave ani. Tita Beauty, guwapa. Pa. Wala na. Tita Beauty, sut. Pangalan. Pangalan? O sa pangalan mo? Ha? Daling. Daling? Yes. Daling. Dilay. Ano ba? O ang dalin. Huwag sumayaw. Dalin, gumalaw. Daling, taga-asa ka. Saman! Taga-saman. Okay, Dalin. Mangutana mi si mo, Dalin. Dalin! Oh. Mangutana mi sa imo, ha? Saman! Lapot! O lasaw. Lapot! Ganong lapot man. Wala. Ha? Nga naman. Ganong lapot man. Para kami. Ano sa ka nakatry og lapot? Unsay kalahian sa nganong unsay kalahian sa lapot ug lasaw? Nganong namay lasaw, nganong namay lapot? Ha? Unsa? Inyara nang ngisi lagi, inyara nang Birahon ko ng ipon ni mo. Ikaw ba nasa sweet and sour? sa sweet and sour. Sour, Unsay connection sa sweet? Kalayo raman. Sweet and sour kay lapot-lapot man. Lapot-lapot. Karang escabeche, di ba lapot-lapot man na? Pero pag unta na sa ka nakatry og lapot. Yapon. Unsay kalahian sa lapot ug sa lasaw? Sa
Lagi magin ang dapat Jordi lasaw. Okay, ang lasaw magod gamit na ba? Perminti Oo. Katawa lagi siya. ang lasaw perminti na ni. Ang lapot kay Oo. panagsara ang lapot. Padalang sara. Ya, layog abtan ba? Oo. Sila ka matigog. Atok Yo. ka na. Salamat ha. Sige, salamat po. Si salamat. Dalin. Dalin ka na. Dalin ko sumayaw. Dalin ko gumalaw. Di na ni kanta ni ba eh? Ang salay. Ato ko kuan ato ko katiil ba eh? Tapos, Ato. Juan dalin ko sumayaw. Na, lalay Dalin ko. ko gumalaw. Oh, koyo. lalay at kanta. Ano kalayan sa lapot. Ang lapot kay kuan kay na siya kanang dili kay gamit. Oo pa. Kanang kuan kay ba kanang Lasaw. okay kaya. Ang lapot magod, wa kay na ukay. Ang lasaw kay sa tungod ra gina. O, tungod ra. Ang lapot kay lagyo kay abutan ba? Kasi ini okay kay na maabot suwang. Ini okay kay mo sa ano sa Nagaraha ko og lapot kay tibugol. ini okay mo ba nga in my face? Ay mo. Kabarangay mo tala ba sa inyo Saman, lapot. Oh, lasaw!